Huy, nagunsa man ka diha. Mahilak si Onyang. Stan. Ije. Nagunsa man ka diha. Di man ka niingkod. Said I love you, but I'm not. This is more than love, I feel inside. Hawa di akin ni amigas. Ay, giling barok. Ali, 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 di. Hindi pa ako. Ali na. Aman. Ade. Ay, bali, suksuk lay ka dito. Daghan, kwan. Pasila mo, kuro. Migas ka? Migas? Daghan kaya? Naman na diha. Lihok man. Di atong siligon dito kayong kudohon. Dito. Dito. Sa ingkod ba? Sa danan kaya itong kanon. Itong siligon ta. Ito. Dala. Dala ra. Kaya siligon sa nag... Anong ka? Taas? Nahalak niyang. Diha ra ka okay matuarok. Matuarok ka diha di doy. Yan. Sit down. Nabay na to ko. Nagilak si Onyang. Onyang hilak. Hilak. Hot. Hot. Kaya may silhig, bigat ng silhigan di. Dito dabay. Aman ni mo ilabay. Dawas. Tuyo kay sa gawas.
Amigang Tristan. Naku, may ang lagi dari. Hawa diha. Apa akon kay saan diha hawa diha. Amang ka. Kabalo nanay diha. Lag mo ka nanay. Dito sa nay ka to karton ka. Ikaw, labay. Oh, labay sa karton ka. Madana ro. Ito sa lupin. Dana. Basurahan ba? Uy, kana o, basurahan. Kana o. Dana. Daplin kay basi na yung motor.
Kaigang. Anggoy, hindi isa. Ayan, dapat mo.
Daot. Shout out everyone. Daot ang gulay. Daot na eh. Yuck.
Lagot-lagot si Paco.